Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako ni SJR. 24 anyos. May live-in partner ug 3 ka anak. Taga Cagayan de Oro ko. Apan ni anami karon sa Hingoog City magpuyo. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong kalib-in. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, kapuya, gi ka mangumpra. Bungkat mo gid akong da. Wa man ka magpasugat nako. Eh, nagtuo man sa ko nga may importante kang gibuhat. Makasamok niya ko. Uya, nagtuo sab ko nga madara na akong gibugaton. Kabugat man day, namuypoy gud akong gamot. Ay, yan ang magluto ha. Mura sa akong kadiyot. Ano, sige. Ako lang habuan na ng mga kinumpra nimo. Pahuwi sa diha. Ipalis ako soft drinks ito sa tindahan, be. Lami mag-isoy pag bugnong soft drinks, Unya, wa makikaon. Magluto pa gani kag panihapon. Ay, mo naman ko soft drinks, kay wow, kaayo. Aw, ikaw. Di ba maayo ang mag-inom soft drinks ha, nga upay kaon? Makapas mo ba yan na? Ang pas mo ba, nga gutom ma. Ang mapas mo ka ng gutom ka, kunya mo inom kag bugnaw. Mo sige na, palitin ako bugnaw nga soft drinks sa tindahan. Nganong usuruman ka botelya ang imong paliton ng soft drinks, JR? Ikay rin mo inom? Di ako mo inom no Ha? Si Michelle. Oh, oben akong ikaw. Ay, pastilan sa bitaw na si Michelle nga imong kaipon, Kabantay ko nga, kusog ay na mo inom og soft drinks. Magsige na og palit dire. Huwag gipili nga oras. Maulag yun Masama karon wapay kaon. Mo inom na kuno siya soft drinks. Kay uhaw kaayo. Delikado kay taanang mag-inom tag soft drinks nga wapay sure ang atong tiyan, Kuyaw tas sakit, ana. Aw, hinoon. Naana naman si Ana Oh, dili na to matagan ang atong lawas kung hangtod ka no sa kutob makalahutay sa atong pag-abusal, JR. Noy. Mao gina. Oh, niya na imong soft drinks nga gipalito. Uy, tambag kitao na si Michelle nga di mag-abusal sa lawas, ha? Kay mga bata pa kay mo. Gagmay pa ng tulon ninyong anak. Asular ba kung maguba na nga itong lawas sa atong pag-abusal? Gasto kayo. Noy. Ha? Di ka mo trabaho ron? Labad akong Ano man na? Ambot, kung naunsa ni. Nagot man ka tingali. Pasig na pasmo ka. Pas mo kaning lawasa, sige na mo kong kaon. Gutom biya ni may bata nga patutyon. Unya, hingaon biya kayo ko. Unya, lagi nga nung gilabdan magkasi mong Ang matwig na ano ni. Hawang raba akong tiyan. Unsa? Wa pa di kay kaon? Nagkaon na lagi. Pero ambot murag hawaang gihapon ng akong pamati sa kuntiyan. Lain nga klase sa hawaang baki murag kakuyapon ko. Pagtarong niya, Naunsa gani ka din na, dinala sa kumong trabaho. Sige, be. Uban nila sa kudit, Unya, kumusta may imong pamati? Luya, gyud. Meron yung akong trabaho. Kailangan kayo kong pamati sa akong lawas. Naunsa naman taon ka, Pabarog ako ginahinay, be. Magsian lang ko. Kayon kayo ko. Dali, hinay lang.
Diri gunit sa kong abaga. Ay tukod sa kong abaga padung ta siyar. Gini. Tabang, mulingot kang balik. Ha? Ano man? May kalit nga sakit sa akong kilid. O, na-blackout ko. Oh. Ito ba kong pananaw? Kakuyapon ko. Unsa? Kusugid kay mo inom og soft drinks kining akong partner kaniadto. Bisan wa pay sud ang tiyan, mo inom kid og bugnaw nga soft drinks. Hangtod nga daghan na siya gipamati. Magsakit ang iyang kilid, may mukalit lang kuno og pitik nga sakit. Maghawang ang iyang tiyan, maglabad ang iyang uo, ug ma-blackout ang iyang pananaw. Unya, O, lagi ma. Mainom na ko anak lagi. Ako ipakuha ni JR diha. Aha, Marika. Sige ma. Magpaabot ko. Bye. si mama nimo? Oh, ako siya gitawagan. Kay nangutan ako kung si itambalan ni akong kibati. Unya, Igon siya nga may herbal ko no siyang ipainom na ako. Epektibo ko no. oh, sige, kada. Unsa ba ko na irbala? May bawa na nato ron. Kay muan himang ko siya. Maghatod og sample sa herbal. Kay may sobra man ko siya dito. Oh, o ba? Ano mo day, nagtumar si mama ni mo, ana? Oo. Mamagani ko nung naibaw siyang epektibo. Oh, na sige. Basin patulog, maulian ka ng irbala. Kani, mao nito maraha, Michelle, kay maayo ning hirbala. Makauyon sa kakuan ni ma. Jesus, di ka angay nga mabalaka ani kay herbal man ni. Wa ni side effects. Ay, ginoo ko bayaan ni, oy. Ganahan man ang takumok atog doktor ma. Aram marisitaan yung tambal. Aram mahibawan ito sa ginang akong gibati ba. Na, ayaw mo gadtog ospital ron, oy. Dili maayo nga iadtog ospital kay naapay COVID. Ang kasagaran sa nagpa-ospital ron, bisag wa untay COVID. Na, basta mo sudog ospital, COVID na noon. Maupod lagi, ma? Mao nga mantinihaon na ng herbal. Basi na di ay og mauyon ka ni Ana. O ma. Patuloy na naka-home quarantine matapos isa sa kanila Oo na may trabaho, JR. positibong doktor Nag-close on ang among kumpanya tungos COVID. Samantala, Wa pa may bawi kung kanus ang mga pagbalik. Nagpetisyon na ilipat sa quarantine. Kay paminawar ko ng balita, ang mag-asawang Pulos na lang nagpositibo COVID. sa COVID-19. Nagkadaghan ang mga positive cases. Maulagi. Mao nga, bideklara na lang ang among kumpanya nga musira. Delikado pa ini. Patag adlaw, mag-abot may mga kauban sa trabahoan. Ikan sa lain-laing lugar. Kasi makuroy. Usa na mo doon ay COVID. Hindi, beta kaila kung natapta na. Kaya doon ay uban din habaya nga kuan ka ng okay ra. Di makita nga doon ay sintomas. Paita ning himtang nga, uy. Nahurot-hurot may atong tinikom. Saan na lang ka nato, ani, uy. Pero sa pamangkain taon ka makabalik og trabaho. Mapagi ka siguruan. Kung madugay ni o mo declare nga among kumpanya bangkarota na wala lagi ko balik ang trabaho. Simbako sa taon, uy. Kining, Sil, mo-abroad na lang ka ta. Saan ko tapag abroad na marong panahon ng COVID pa man? O pa may biyahe. Ay di ba, ini ko man sa COVID ba? Ang masagdi ni mawagtang ning problema ha. Ang masagdi ni mulurang. Mga dam na tandaan sa ato mga requirements. Hinoon, may passport naman ko. Ikaw may wa. Aw, kung makauna kag larga lag una.
Apas lang ko. Unya, kinag akong gibati. Di ka nimo sango sa akong medikal. Ha? Nagplano mi karon sa akong kalib-in nga mo abroad aron makalingkawas ning kalisod nga atong giatubang karon. Ako lang ta siyang paunahon kay doon na masay passport. Apan ang problema, kung masango siya sa medical tungod din iyang gibati, ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, kusog kay mo inom og soft drinks nga akong kalib-in bisan pag way kaon. Uya karon, magsakit ang iyang kilid. Ang ingon sa uban, UTI kuno. Tinuod ba? Ikaduhang pangutana, taod-taod na niyang gibati ang pagsakit sa iyang uo o maghaw ang pagyud ang iyang tiyan. Usahay, mapawong ang iyang pananaw. Ngano masab ka ni? Pasmo ka ni? O dali siyang mag-uol? Di ka makaapekto ang iyang gibati sa mong anak nga nagtutoy pa niya? Ikatulong pangutana, tungod din ang pandemya, wa mi kapacheck up sa akong kalib-in kay lagi mahadlok ni ma-COVID sa ospital. Nagtumar lang siya og herbal. Safe ra ba ka ang pagtumar niya ining herbal? Ikaapat nga pangutana, nagplano ming duha nga mo abroad aron makalingkawas sa kalisod karon tungod din ang pandemya. Dili ka siya musango sa medical nining iya mga gipamati. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, GR. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra, makikuban kaninyo sa inyong mga suliran, sa inyong mga kalibog, mga gumunhap, mga problema sa kinabuhing punto, medical, personal, emotional, behavioral, psychological, o problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal nga mga problema, pagatambagan ka na sa akong partner nga si Atty. Eileen Bathan, nga until now, nag-social distancing lang gihapon kami due to COVID-19 pandemic. Siya ang muhatag og tambag solusyon sa inyong mga legal nga mga problema. Kasi-kasing pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo, pwede ka ninyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, or diri sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usiminia Boulevard, Dingdakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga go easy on yourself. Whatever you do today, let it be enough. No? Ayaw na lang pangwandoy pag subra-subra pa, kanang sakto-sakto lang nga maka-happy na to. Ug gikan sa Chunghwa Hospital Pediatric Alumni Association, nanata karon sa A3 nga pangbakuna, no? Kanang mga tao nga naay comorbidity, like katong naay mga diabetes, mga heart problem, mga medical problems, kana kung tagkas og blood pressure, kana kung naay available nga bakuna din niya sa iyong lugar, no? So, kung balikon katong naay mga medical problem, kung lisod ginawa, pero i-check pa man mo kung saan mo tagaan sa bakuna. Okay? So, ang atong magtatampo ko ng adlaw si Junior, 24 years old, taga Hinguog City, no? Mindanao man ni siya, no? O ninumdum na ko sa bago na kung nakailayla nga hippie o head, branch head diya sa atong Bank of Commerce, diya sa may If Kabahog Street, ning dakbayan sa Sugbo nga taga Zamboanga City. Isa dok, i-greet lang akong mga pamilya dito sa Zamboanga City. No? So, mga pamilya ni Rachel Pulmana, diri sa Cebu City, nga mao sila si Guillerma Wi, Alice Wi, Maria Ana Sumasa, Nancy Libuon,
Okay, da sa Zamboanga City. Ug kaning akong parinti, no, nakaadtog ko sa inyong balay, ha, basta nilalimot na muna ako. Mga obra family diya sa Zamboanga City, ha. Nakakaadtog ko sa balay, kay there was one time na nagnyuro ko sa mga Coast Guard diya, ang napita sa inyo sa Zamboanga City. Usa sa mga Coast Guard, kaapelido na ko obra. So, na-attract siya, iya yung kong imbitar nga to sa ila. So kung balik ko, nalimot ako sa inyong mga first name, pero pariha taga apelido, obra, nakaadha ko sa inyo sa Zamboanga City. So mayong pagpaminaw, kumusta naman mo diha, Brad? Iwas o paglikay good sa COVID, no? Okay? So sumasa nabati na to ganina sa drama, ang problema ni Junior na taga Hingoog City, mao nga kusog mo inom ang live-in ni Junior kung bugnaw nga soft drinks bisan pa og walay kaon hangtod nga gibatig init nga magsakit ang iyang kilid, maghawang ang iyang tiyan ug ma-black out ang pananaw. Na UTI kuno ang iyang live-in ug taas ang acid ug dali rasang maapektuhan og problema. Usahay mamatan niya nga maghilak na. Nagpasuso ra ba ni sa ilang bata? Nahadlok sila nga basin maapektuhan ang bata nga gipasuso. Wala sila magpa-check up og doktor kay mahadlok pa sa nga moadto sa hospital tungod aning atong pandemya karon sa COVID-19. Ug tungod sa kalisod ron sa panahon tungod sa pandemya, plano na lang nila nga mo-abroad. Apan mahadlok sila nga basin di kapasar sa medical ang iyang live-in partner. So mo kani nabati na to na sa drama ang gipadala ni Junior nga taga Hingoog City. Unang pangutana ni Junior, kusog kaayo nga mo inom og soft drinks ang akong kalibin. Bisan pa og wala siya'y kaon. Unsa kahang magsakit ang iyang kilid. Ang ingon sa uban, UTI kuno ni. Tinuod ba? Para para mawa ang atong pagduda-duda kung UTI, kining UTI, usa na siya ka-abbreviation sa atong gitawag nga urinary tract infection. Para ma-roll out nato ang inyong pagduda-duda nga basin og UTI ni wala gyud kumo sa magpa-urinalysis mo o magpa-examine sa ihi kaya imong kalibin partner, no? Di man kayo mahal ng urinalysis, barator man ni siya, no? Labi na kuha na sa mga government hospital. So, urinalysis, para nga masuta kung naabay mga whatever nga finding da, bacteria or unsa naman lang, no? So, magpa-check up po ka sa imong blood pressure o sa imong kasing-kasing, no? Ang nimagong kinibagong kuan kagaw mo anha gid sa atong ihi dili nato makuanan mabantayan gawas nga naatay unusual nga simptoma. So akong balikon sa makadagan kining gitawag na mog symptoms subjective ni siya imong gibati. Kining signs objective ni siya kana makit-an sa ubang tao labi na sa doktor diya sa among mga pasyente. Alright? So ikaduhang pangutana, taod-taod na niyang gibati ang pagsakit sa iyang ulo ug maghawang ang iyang tiyan. Usahay mapawong man ang iyang pananaw ngano man sad kahani. Pasmo kahani o dali siyang maguol. Di kaha makaapekto ang iyang gibati sa among anak nga nagsusupa niya. Daghang mga side effects ning gitawag na tug mga carbonated drinks, John, no? So inahinay lang tag inom gud ani mga carbonated drinks. Labi wapesud atong tiyan, no? So sa aning side effects ani mga carbonated drinks, baga epekto na sa atong ngipon, no? Nga magka-cause ni siya panambok or obesity. Kung poor ang imong nutrition,
Dili kang inom og carbonated drinks, way saktong kaon, way proper balanced diet, maubos ang imong protein ug ang imong B-complex kanang B12 or riboflavin. Maubos. Kunya kinahanglan nga mukaon ka og daghan nga kining fiber diet, no? Kining mga vegetables, no? Kung daghan yung imnon na carbonated drinks, makakos na siya heartburn. Ano sa maning heartburn? Kaya bang ang kuan magod, ang asido sa atong estomago, mo regurgitate balik na rin sa atong esophagus pagtugab. Ano mo kag makatugab kag aslom, manigito kog heartburn. Unya maka-reduce po ni siya sa atong bone strength. Kung permi na lang yun nga carbonated drinks ang atong ginakaon, no? So kung daghan kay kag carbon dioxide sa atong lawas, maka-block ni siya, dili na maayo ang kuan sa imong dugo, unya maka-cause ni siya pain all over the body. So na mga consequences nga magsige na lang tag-inom ani mga carbonated drinks na wa tay proper nga pagkaon. So uban pa mga nutritions, sa uban pa mga vitamins and minerals nga makuha nato sa atong inadlaw-adlaw nga pagkaon. So kadtong magsige na lang inom aning carbonated drinks akong ikatambag nga minus-minusi, no? Para nga dili daghan ang mga negatibo nga mahitabo sa inyong paminaw, no? Ikatulong pangutana, nag-uol man ka nga, or rather, napamanday no, nag-uol ka nga maka-apekto ba ni sa imong gikuan, imong gipasuso nga bata, posible kay sige magkag-uol, yan naman ay gitawag og postpartum depression, nagari may mga pasyente nga gi-refer sa amo nga nagka-develop og postpartum problem. Katong worse yun, postpartum psychosis, na postpartum depression, tungod ni sa stress, tungod sa drastic change sa balance sa estrogen ug progesterone, pwede ni siya sa whatever infection going on, no? So kinahanglan nga magpa-check up gyud ka og diha sa hingo og naaman si Dr. Paing Estela diha sa Usami City. I don't know kung sa kalayo ng Usami City. So hingo og pangitaan si Dr. Estela na sa Usami City. Paing Estela, doktor, psychiatrist ni siya, kuning kauban din sa Cebu din sa una, inalang gi-refer ka ni doktor ni Obra, no? Para nga, basig tagaan kag discount sa consultation. Okay, so ikatulong pangutana. Tungod aning pandemya, wala na may makapacheck up sa akong kalibin, kay mahadlok mi nga makubid sa ospital. Nagtumar lang og herbal. Safe ra ba ka ang pagtumar niya sa herbal? So about the herbal, no comment lang ko ana John, kay wala ko kayo mga kasinatian. Naamahinoy mga vitamins, mo na bisan diri sa among region ay mga pang-advertise ng mga herbal vitamins, pumakalagin ng after the advertisement, mayingon dayo nga no approved therapeutic claim. So these are mga supplementary vitamins lang yun. Di gini siya yung makatambal yun, but supplementary. More on prevention, no? More on prevention. So, ang kanang mga ang kinibang kong mga herbal ma-metabolize ni siya atong liver. Nya maabo sa kidney kung ma-over niya ani, posible ni siya nga makakos ni siya og liver problem, no? Simbako lang og maguba ang atong liver or atay tungod na sobrahan na sa herbal. So kanang sakto-sakto lang og ganahan ka mo inom og mga supplementary herbal vitamins, that will be to your own decision. But balikon ako, minus kog eksperyensya ng mga herbal, no? Ang effect magod akong balikon sa atay o sa kidney, uban masubrahan makaguba, no? So ma-metabolize mo guni siya diha sa atong organo, no? Diha sa liver. So
mauna nga ko i-comment sa imong ikatulong nga pangutana. Ikaupat nga pangutana, nagplano ming duha nga mo abroad aron makaling kawas sa kalisod karon tungod aning pandemya. Dili kami mosango sa medical aning iyang pamati. Asa masad mo abroad John, basig adto mo sa UK, mas daghan pang COVID dito, or Italy ba, or France, or Amerika, no? Istipot na lang sa siguro, ayaw lang sa abroad kay bisag asa magka sa kalibutan tagang COVID, no? Daghang COVID. O gawas pa, katong gustong mo abroad, mo undergo man ka og medical check-up. Usa na requirements sa Bureau of Immigration nga before katagaan o passport, kung asa bang kaganahan mo adto, kinahanglan mo pasar ka sa medical check-up. Kung dili ka mo pasar og check-up, di ka maaprubahan. Labi na kung naakay panglipong-lipong or loss of consciousness, kinahanglan ka nigturo medical check-up. Labo na resulta sa mga laboratorio or chest x-ray to the echo o sa pamandihang mga procedure nga gi-require sa medical team before pirmahan ang imong mga papel nga maka-abroad. So balikon ako, basig adto ka mo abroad sa Europa, pero mas daghan ditong COVID kaysa diha singog. O bisag mo adto kag Manila na lang gani, nag-lockdown naman nila dito. So ako katambag, mas minus siguro ang kaso sa COVID sa Mindanao kumpara sa ubang parte sa kalibutan. Okay? So hinaot nga nakahatag ko ni mong tubag John sa imong mga pangutana. Manghinaot nga nanasa kamoy na kutlo nga mga pagtulunan sa atong programa kini nga akong suliran all over the world, no? Daghang kayo lang mga tigpaminaw bisan nga to sa Middle East, no? Mga sa Saudi Arabia, sa Europa, kaya naman ko'y mga kuwan sa nalamog ko'y Facebook, panghambog ko ninyo, na ako'y madawat kami yung dok, minawi amin ninyo, abot na media, abot na ko naman, abot na anywhere in the world, kaya naamag yun tayo, email o Facebook, no? So, pwede na sila maminaw. So, sa makausapa, daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagpatronize, pagpaminaw sa itong programa sa RMN, yung pabilin kaming numero ng istasyonan din sa Sugbo, dako akong pagtuos, the whole of Visayas ang Mindanao. Kami, or ako, o si Atty. Eileen Bathan, maningkamot na gilmi nga makahatag mig kahayag, kulor, kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran gipadangat diri kanamo. So, once again, thank you very much. Gigan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rose. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ni naguluhan. Hulog ng langit. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon, makining usa ka babae nga taga Gihulngan City, Negros Oriental nga tumatatampo nagdas nga Rose.
Day Rose, ang akong gitabahoan dito sa Cebu ba, nangita og trabahante. Unsa man, ganahan ka mo kuyog nako? Murag nindot na istoryaha, dida. Kigikapoy na ko din sa ato, uy. Aw, unsa man, kursonada ka? Kaya di na lang ko mangitaglain. Ikaw na lang akong dadon. Manangit sa ko nilang papa ug mama, day ha. Cebu gyud. Kalayo god. Mama said, uy, dili mo gud nalayo ang Cebu, ma. Tabukon lang og loud. Sige na, ma, ha. Muadto ko og Cebu. Mukuyog ko sa kong amiga. Aw, unsa man. Unsa man dong. Ato ning palargahon si Rose sa Cebu. Palagahan ay. Takto mo na si edad. Salamat pa. Ay, pag-amping taon dito, ha? Eh, kuya ubiyaan ng Cebu. Opa. Unsa man day? Okay ra kasi mo trabaho din he? Okay na, day, uy. Kaya ra kinina kong trabaho, ah. Pag binuutan lang gyud day ha, aron magdugay ka din he. Day, naabay ng regards nimo. Ha? Kinsa man, day? Kana nagtrabaho sa atbang day, si Edgar. Dugay raman unta ko nga gusto makikila-ila ni mo, Rose. Pero mauwaw lang ko. Ha? Nga naman? Mura mang good o strikta ka. Ingon ini raman gud ko. Mura lang na siyang maldita, Gar, pero buutan na siya, uy. Mao ba? Nga sa ato pa, amiga na ta? Opa. I love you, Rose. Oh, Edgar. O na'y tinuod, Rose. Sa una ko palang pagkakita ni mo, ganahan na kay ko ni mo. May chance ka ako? Ako lang sa nang huna-hunaon, Gar, ha? Para na ko, no? Okay man po si Edgar ba? Buutan man. Maayo ka nga ako siyang sugton, day. Aw, kung may gusto sa kaniya, day. Ayaw na napaantusa ang tao, uy. Sugta na lang. Tinuod, Rose? Imo na kong gisugot? Oh, Gar. Uyab na ta. Salamat kay Rose. Lipay kay ko nga imo kong gisugot. Basta isaan lang begin ako, Gar, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. Makalaom ka, Rose. Nga ikaw ra gyud ang akong mahalon ug wa nay lain pa. Ha? Manuroy? Oh, manuroy ta. Naglaag lang gud ta. Asa mo sa ito maglaag? Bisan asa lang gud. Ang pwede ra pod sa mga mall. Oh, sige ba? Maglaag ta. Wa pagi ko makasuroy din sa Cebu, uy. Unsa man? Nalingaw ra ka sa tungaan? Oo, uy. Lingaw ra kaayo ko. Ay, dagan kay nindot ng mga tanan-aon, no? Anya, unsa man? Manakay pa ta? Ayaw na lang, uy. Mamauli na lang ta kay napabi ako'y duty, ugma. Sige. Mauli na lang ta.
Gar, abi na kung mamauli na ta. Nanood malagi tayo ng kwarto. Karoon na natatawad mamauli, Rose. Kapoy mo ko, eh. Dali na. Pahuay diri. Ha? Higda sa diri. Aron makapahuay ka ba? Dili ko, uy. Dali ka, very good. Mamiraman ka, uy. Unsa man ka, uy, Edgar, magahus man ka. Uyop ito ka. Sakti ko siya. Edgar. Ayaw ka pala ka. Dili ka na ako pasagdan. Rose. Edgar. Ha? Nahilabtan ka ni Edgar? Oday. Huwag ko makabalibat sa gibuhat na ko. Hala ka, day. Basig mamabtos ka, ha? Nadlok bitaw ko, day, uy. Unsaon na lang kung mamabdos ko. Naabot na gid akong gikadlukan. Wala ko tong hais akong binuwan nga sakit. Kinahanglan nga mahibaw ini si Edgar. Nasa ato pa. Mabdus ka? Sigurado ko nga mabdus ko. Kay dili ko ingon ini. Karon pag ginahitabo nga nadalay ko. Aw, maayo hinoon. Nalipay ka nga na mabdus ko. Oh, syempre. Kay may umaabot na tang anak. Unsay plano nimo? Unda na lang sa mong trabaho. Kay magtipon na ta. Ha? Nga naman. Dili ka masugot na magtipon ta? Wa ko'y mahimo. Kinahanglan nga mosugot ko sa imong gusto. Kay dili mahimo nga mataw ning akong gisabak nga way inuhong amahan. Kadugay ko rin mga kabli. Hubog ka? Ginaw na gamay. Gar, nakabantay ko nimo ba? Sukad nga nagkaanak ta. Tigdugay naman ka mauli. Nya, pero may pagyag kang hubog. Nga naman di ay. Sa may problema ni mo? Kung nahibaw pa lang di ay ko, ingon ini ka. May pagwa na lang ko musugot nga magtipon ta. Nga naman. Nagmahay ka? Ha? Paulis inyo! Edgar. Di ako kwarta, be. Kaya mo ito ko sa mga barkada. Mag-iinom, eh. Wala ko'y kwarta, uy. Kung sa'yo kwarta? Ay, mandayan akong gihatag di mo, ha? Ako nagipalit og atong konsumo, uy. Nya, gatas pa para sa bata. Biday? Kung saan? Muhatag ka, o di? Ha? Edgar, isag pa ko ni mo. Saman muhatag ba ka, o di? Ha? Aray! Aray! Ayaw, pero ako buhok. Sakit kayo na.
ka mo hatag, ha? Malagi! Umuhatag ko ni mong kwarta! Oh, ha? Hatag malagi ka! Kita nagkasakit sa lawas na! Dili na ako magkayagibuhat na Edgar na ako. Mamatay ko kung magpabilin ko man niya. Muli ko sa amo. Ug danon ko nga mong anak. Mau di na ginangatan mo sa Cebu. Opa. Opa, sa ilo ako sa nahitabo na ako pa. Niuli ko din nga may daang bata. Tabihin mo na. Itabo naman na. Dili ka tumuapas ang amahan na ng imong anak. Dili na mahitabo, ma. Kay responsable kay itong tawhana. O kung magpakita man siya na ako, dili lagi ko makig-uli pa niya. Nakita mi ni Jessie ganiha dito sa ubos. Nangumusta ra ba di ay to nimo? Kinsang Jessie, ma? Nakalimot na ka ni Jessie? Ang imong classmate sa high school ba? Ay, nauli naman gikan sa Manila. Niingon man to siya nga, musuroy siya din he. Kumusta naman ka, Ros? May anak pero way bana. Ha? Uy, asam ning amahan na imong anak day? Hida akong gibiyaan, uy. Dagmalan kaayo. Ha? Mo ba? Diri pa lang ka na ako. Di gidon ta ka makatila og kulata. Pulos lagid pagpangga ang imong matagamtaman ako. Jessie. Rose, hapit naman lagi na kada adlaw mag-anhian si Jessie dinis ato. Unsa man, nanguyab na nimo? Wa, mauy. Ganahan lang siya magsuroy-suroy din eh, kay malingaw man siya sa bata. Ay, kung manguyab na nimo, sugta na uy. Kay buutan ra ba ng bataa? Ma. Manangid ko nimo nga sa sunod adlaw. Mubalik na ko sa Manila. Mubalik na ka dito? Oros. Pero, huwag imo kong pugngan. Hindi na ko balik ko Manila. O, sabot pang ipasabot, Jess. Mutugan na lang ko ni Mustinodros. Sa una pa, ganahan na kay ko nimo sa nag-eskwela pa ta. Jessie. Morning Tinodros, mahal ti ka. O hangtod karon, wa pa mawa ang akong gugma diyan nimo. Ug abi nimo, nisamot man ninon nga nakita ti ka nga may anak na ka. Ug way bana nga nagatiman. Oh. Kung natagan lang ko nimo higayon nga higugmaon ka, andam kong mga mahan sa imong anak. Jessie. Nakita na ko na seryoso si Jessie sa iyang tinguha din nako. Hangtod nga gidawat ko ang iyang gugma. Wasap ko magmahay kay buotan si Jessie o giisip niyang tinuod niyang anak ang akong anak. Dinhin na lang ko to o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
Mao kito mga hikalang kaagi ni Rose nga taga Gihulngan City Negros Oriental. Uban sa awit nga yang ipangayo awit nga nagalahan, hulog ng langit. Ang mong kaagi gibatan no doha sa radyo ni Ricky Porzuelo galing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga hikala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanon sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo na, tekan salamat sa inyong pagpamilya.